Hello everyone, ani ano sab kita sa ato ang part 2 ni adtong inborn ba ang kabuhi or dili lalim ang kabuhi uno, no? So ato kadtong sumpayan na human naman tingali nato gisgot-isgot kun giunsa gid pagsugod kanang kabuhi bisag dili pa kita kabuhi uno, no? Giunsa nato pag-acquire or paggama. Ato minumduman ga usa sa mga maka-contribute ni anang nganong mukabuhi kana kita kana bitang panic attack, kana bitang makuratan dayon ta, nervyuson dayon ta dayon. Wa na dayon, mura na dayon ta og na kuan ani, mura na dayon ta og kana laging ako matod pa na sa term sa akong mga kuan, akong mga suki sa online ang ilang mga comment, no. Mura ko kabuangon nay. No, so mura sila og kabuangon. Katungod kana kay nervousness ang mupuli or panic attack, no. So og dili kita maantigo mo dalagin ni anang kabuhi ana mana og sa ako pang kaila matralalagid ta, no. So mao kanang naa usa sa maka-contribute ni anang kabuhi usab kana bitong moadto tag doktor nya resitaan kita kay dunay something, dunay mga infection ilalom sa atong lawas, no, nya resitaan kita og kaning antibiotics, no. So kibang tanang antibiotics tag 500 milligrams nya piti isuga ginahagtik gayo ng antibiotics. So kung na kitay kabuhi or acid reflux or gas sa ato ang kaning dapit sa atong tinai, intestinal tract, inana, no, makadugang kana siya. So the tendency inig-inom na to sa antibiotic muhapdos kayo atong kuto-kuto. Dayon ang humana na dili na din taganahan mo inom sa antibiotic tungod kay gahapdos na ang atong kuto-kuto, no, di ba? Dayon dili na din tiwason. Imbis ang doktor garesita og 14 kabuk antibiotics, dili na tiwason, duha na inom kay hapdos na kaayo ang kuto-kuto. So unsay maayong buhaton ni ana, no, aron matiwas gid og matiwas ginato ang antibiotic nga giresita sa doktor. Ato yung ingnon ang doktor nga apilan gina siya og kanang anti-hapdos-hapdos sa tiyan. Antacid ba, ranitidine or PPI, no, mao gid kanay ato ino. Dok, hapdos mo gid ka akong kuto-kuto kanang unsa may maayo ani. So ang doktor kay balo mo hatag ni ana, no, either resitaan kita og ranitidine, famotidine or proton pump inhibitor, no, dayon di ba antacid. So ayaw gid na dili na to kataligaman nga mangayo gid ta ana, mangayo gid ta paresita gid ta ni ana og dugang kay aron mahurot nato ang antibiotic ug maulian usab kita sa atong ginabati. Kay dili nato nabuhaton, di ginato mahurot ang antibiotics, no. So mao kana atong sumpay or kanang apas sumpay sa ato ang nahisgutan na nga unsaon nga maka-acquire kita niya ng kabuhi. Usab na kanang mga antibiotics, kanang mga tambal, bisag dili antibiotics pero naagyoy mahapdos gyud atong kuto-kuto. So muna nga ato gina siyang ubanan og mga PPI or mga ranitidine or mga antacid, no. So ingon ni ana ang atong maayo nga buhaton mukuan kita doktor, musangguni gid tag doktor, no. So mao kana siya. Lain pa nga hinungdan nga nung maka-trigger kana sa kabuhi, kana bitong atong mga emotional problems, no, kanang emotional kun manginta kana bitong og stress kita, og stress gani kita sigurado gyud ko nga kanang ato ang acid ana mo kumbati gyud na, no. Moingon tay na ba na di man to ug ka di man makakuan. Ayaw gyud mo ana kay naami ka na ako'y kailang pastor. Pastor ha, ningon na siya nga nagpugong lang yung ko sa akong ginhawang, di ko masuko kay masuko ko kahibalo ko nga magmusaka akong kabuhi, magka acid reflux ko kay mukuan man sa ng acid murag mo amot na siya mo dili ko ka explain ni anak medically pero muna na sinati gyud nga dili ma-stress kay kanang stress mo po na siya sinugdanan sa tanang mga balatian, no. So mao nang naa siya kanang stress usa na siya hilabihan gyud anang stress kuan gyud na siya kayo maka kuan gyud na siya acid, no. Pareho sa akong experience kaganina nasuko ko
Ako yung gipugnan nga ako yung gibakwi akong ginawa kay mura na pug kog ka simplangon, no? Mura na pug mo simplang gani sa ubang term ana lipong. Mura kog mamukmo na kay tungod sa akong kasuko. So, usap na no kanang anger, kanang stress, kanang anger, ini kasuko ana ang acid ana mo bugag yun, no? So, mo kana yung mga na-experience na to, legit magug ko nga kabuhiunon. So, mao kana siya, no? Kay balo kay ko ana nga mga experiences kanang mga situation nga ingon ana. So, another thing kanang mabalaka kita, kanang mahadlok kita, sila pa maratol kita. Mukuan ginang asin maglain gyud, no? Naka-obserbar mo ni anang tahasan mo nga mingon ikaw mo mag-opening prayer or ikaw mo opening remarks unya dili ka anad-ana nga buhata. Siguraduhan na lang magbalik-balik ka sa toilet, no? Magbalik-balik ka. Ambot lang basta kay dagang mga tao nga akong nakwanana nga kaumpat na kung gabalik-balik toilet kay galain akong tiyan kay mura na og dunay naglupad-lupad nga butterfly kay kada laging paistoryahon in public. Unya dili biya tanang tao makaistorya in public, no? So mo na nga ang mukha na dayon mura na dayon og mura na day gikabuhi uneasy na dayon discomfort agi usab ni ana, no? So mo matter good po na siya kanang atong mga emotion, kanang atong mga feelings of love. Mukuan ka na siya. Muna kung giingon nga kanang kabuhi or acid reflux, pastilan, kuan gina siya kayo. Trending, ganahan gina siya nga mag-trending, no? Kuan gina siya sa tanan kanang ug sa kuan pa intermediara. Mo appeal gyud joiner. Bisag wala siya labot sa stress, mo appeal gina siya. Wala siya labot sa kasuko dato. Mo guwa ginang iyang ka maldita, no? Murang ang kabuhi maldita na siya or acid reflux, no? Bisa ka na itong mga hyperacidity, mukuan gina, mugawas gina siya sa ato ang mga emosyon, no? Ambot lang kahaog wala tay kwarta. Makakabuhi nang walay kwarta, Dan? Dan? Wala na siya maminaw na ko, no? Ang uban na, mingon gikabuhi ko, nga naman daw, wala ko'y kwarta. Sa ko ipalit og pagkaon. Sakto, makakabuhi tuod. Kaya wala kay kwarta ipalit og pagkaon, kabuhion juga. Kaya wala may sulod ang imong tiyan, no? So, mao ka na ang pipila ka mga butang, pipila ka mga factor nga makakontribute ngano nga makuha na to ang kabuhi. Dili man na siya dagway ingon og maingon na to genetics tingali or I do not know, pero ang akong mama dili man kabuhi unon. Ngano pong di kabuhi ang akong papa di ay murag kabuhi unon kay sige kung makabantay ni papa sa una malipong tungod kay gikabuhi ningon di siya nga gikabuhi ko, nalipong ko. Mo inom pud og kape, sige pong inom og kape, no? So kanang coffee usap po na siya maka-trigger. Coffee kanang mga caffeine o mintag caffeine kanang mga chocolates, maka-caffeine man na siya, maka-trigger po na siya og kabuhi, no? Kanang mga tsokolate nga imnon, katong chocolate po nga kanon, maka-trigger gihapon na siya, no? Or anything. Kanang champurado, daghang dili mo angay anak, kay doon na manggoy, unsay ngalan ani, tablia, kanang tablia, caffeine po na siya, maka-trigger na siya og kabuhi pud gyud, no? So mao kana bantayanan kay nang kabuhi oy kay OA kay na siya, daghan kay na siya mga kaoihan, no? Inaana sa atong lawas manghilabot gina siya. Dayon magsige po tag atong doktor, doktor ay makasapi. No? So munang kadang uban mingon og unsa may imong tig-inom kun kabuhion ka, mag self medication which is dili pud maayo, no? Dili pud maayo kay di pud ta maayo. Kay kita may magbuot imbis ang resita sa doktor 14 kabuok tablitas or capsule, pag abot sa ikalima kay naayo naman undangan, dili tiwason. So dili na siya pwede, no? Mo gina nga dili pud advisable ng self medication kay dili pud maayo, no? Ang lain pud nga makakabuhi
agoy kana bitang magsakay tag barko nya dagko kaing balod ana makakabuhi pud na siya gyud to the max. Daghan pong kabihuonon ana den ang uban mag throw up na den wala ang lipong ng uban barag na kay dagko kaing balod. So makakabuhi sad na sila no kanang stormy weather na magsakay kag boat labi nag ang boat gamay. So di mo na una oy malunod yun ni ron patay gyud ko na wala gikabuhi na ka ana wala pa gani malunod gikabuhi na no. So usap ko na siya kana magsakay kitang mga boat or kanang eroplano nya kusog ka turbulence nga kanang eroplano murag mo ingon ana na nang agis turbulence makakabuhi po na siya no maka-trigger po ng kabuhi. Doon ako ninungduman na ako ang boss sa una nga sakay mig fast craft nga pertig yung kiay sa fast craft kay gidabuhan mig balod anan hapit makuyap no. So ingon ana maka-trigger pud kana sila. Napoy uban nga bisag magsakay og bus kabuhion kanang gitawag nato gidagat no gidagat amot nganong ang term ana gidagat nga dalan man na siya dili man dagat no or dagat kuan makakabuhi sad makakabuhi napoy uban nga maglain po ng ginawa yun no maglain ng ginawa mo kuan pod mag throw up dahil mo panuhot na dayon kay gidunghay og singot nga bugnaw no. So moingon man pud mo anak mo mutungha po na siya ingon ni ana no ingon ana nang inana ka kuan ng kabuhi daghan kay siyang drama effect no ug magsakay kag barko nga kusog balon moandar po na siya og eroplano kusog ang turbulence moandar po na siya no. Kung makakita kag kana bitong mga extraordinary nga mga panghitabo moandar po na siya no. Doon na to'y akong nakita lain kayo kanang beheading bitaw nakakita ang ko ana sa gi-upload manggod no diya sa YouTube galaan gid akong ginawag kabuhi gid ko nisaka gid akong kabuhi kay lain gyud no. So kanang kabuhi maka-affect na sa ato kanang emotion makakuan po na gyud sa ato ang acid no. So mao kanang naa siya ang mga contribution ngano nga ma-create pud kanang kabuhi no. Nya ang kuan na gyud ana kana yung musaka ng acid ang acid kana mag-reflux siya kanang mubalik ang atong gikaon dire dayon perting asluma dayon inig abot ri sa tutunlan mag-igham dayon ka dayon lain gid siya no ug dating labi na nako no nga ang kabuhi nako murag dugay-dugay nagyud kong kumbate mawala siya marilib man ko mawala siya pila ka months dayon og makakaon na pud og kontra mahabalik na pud no mahabalik na pud siya. So munang naa siya ang characteristic o sa kabuhi no dayon kuan po na siya kanang mupanuhot dayon mo basta tanan inaana na dayon na kuha na niya tanan no og sa kuan pa na gets niya tanan no. So ingon ana ang kabuhi. So this is part 2 sa ato ang na agian na nga part 1 nga inborn ba ang kabuhi no dili lalim ang kabuhi no. So mao kana siya dinhin lang pud ta kutob mangita na pud tag ika part 3 ani no kay daghan jud kaayong kabuhiunon daghan jud kaayong kabuhiunon ako na lang inon nga langga kanang please watch my kadtong ako ang upload nga muni muna title kay kuan gyud the same question the same story sa mga comment mao lang gihapon no. So mao na nga ato pong mga content dire magbalik-balik ra pod kay ako mang i-entertain kanang unsay comment ana nga sa previous video na mga comment nga pangutana tubagon ako pagkasunod no kay para sa mga audience nako sa ako ang gamay nga community no
Thank you di ay so much. Midako-dako na akong subscribers, 2,770 something, ano, sa pag-video na ko ni ini, sa pag-record na ko ini. So, thank you. Ako ning gibuhat aron ko maka-share usab, makatabang sa ako ang mga palangga, no? I share because I care. So, maunang naa. Hantod sa sunod, don't forget, pray without ceasing. Have a good and godly day, everyone. O salamat yun kaayo kanatong tanan, no? So, I hope mo subscribe mo like, mo comment. Salamat kaayo ni Ana. Salamat yun. Bye-bye.